Ang GMA Regional TV. One Mindanao. Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Upat patay, usa kritikal kinsa gikan sa ilang year-end evaluation dihang nahulog sa pangpang ang gisakyang SUV sa Barangay Mambuaya sa Cagayan de Oro City. Kan-anan sa Davao City, gireklamo sa customer nga nakakaon sa giulod nga lechong baboy. Presyo sa mga pabuto sa General Santos City. Posibleng musaka usa ka adlaw una ang bagong tuig sumala sa mga mamaligyaay. 60 centavos kada litro nga usbaw sa presyo sa diesel ug kerosene ipatuman ugma Disyembre 30. Animal Welfare Group mihatag og tips aron malikayan ang peligro sa mga alagang hayop tungod sa mga pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. TV ang GMA Regional TV. One Mindanao.